everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Pa? Niya si Selmo. Mayong adlaw, sir. Mayong adlaw, sir. Lingkod. Dili siya ko nga tubagan. Magbarog lang ko, sir. Bayot ka, unsa. Uy, kaning... Gano'n po taong nagkasulti magana, sir? Hamis na kay kagkutis. Di ko bayot, sir, uy. Bitaw pa. Di naman na siya bayod. Sige. Sulti ko no, nga dili ka bayot. Ingna nga, dili ko bayot. Dili ko bayot. Pinakalit. Dili ko bayot. Katulo. Dili ko bayot. Dili ko bayot. Ay! Hindi na nako, di nako, oy! Na. Uy! Ay, sorry yun, oy! Ay, sorry, oy! Hindi na ako kaya, oy! Basta, ay, bangag sa ilong. Hindi lang ko mga asawa ni mo, Layla, oy! Sorry yun! Naon sa magasil mo, oy! Nabisaw-taon ako. Bakit yun akong gusto, ay! Sige, oy! Ato lang ko. Bakit pa? Ayaw na si mo, oy! Naon sa mga tao ka, oy! Ay, kukuniti ko. Ay, ay! Hindi na ako kayang magminyo babay, oy! Laki ako! Ay! Adyot yung tanan! Hay! Selma! Gadong gidadaan magkuni mo bayot nga pamanuhunon, Layla. Ikaw masagod pa. Naliman ka nga o sara kasi mana imong gihatag na ako nga. Napangitaon ko ba na? Tanawa. Napugos na lang ako panghangyog bayot. Nagkasabot ko. Gusto ka lang nga malingaw ko. Gusto lang nimong sundon ng akong gusto. O kamao kang mangitag paagi. Ay, sorry pa ha. Wa ka makasa. Gibuhat lang nimo ang angay nimong buhaton, di ba? Mabitaw. Ngang. Naliman sa kanao sara kasi mana imong gihatag nga tagal. Mo nakalisod ko pangitag bana. Kimsa ko ganahan og laki kaayo. Kay panuway niya utok. Unya, mudaginot naglibat. Katawa na sa kapa. Ay, katawa po, ay, takihon ka. Ay, kabugal-bugali pa, oy. Lain ba kay kakinatawaan ay? Papa, katawan na, unsa. Ay, watag ka bugal-bugali. Aw. Nahimuot lang ko sa imong mga pamaagi. Tuod, kinsa man ang laing lalaki nga na-interes nimo. Si Bimbo pa. Si Bimbo? Siya ang manok ni Rexon. Mao ba? Si Rexon di ay ang nagpaluyo ni Bimbo. Mauna pa. Okay, sige. Kung ikaw ang akong pangutanon, ganahan ka ba ni Bimbo? Koan, kanang... Okay man siya isip akong amigo. Pero, mahadlo pagkikuan ng uyab-uyab pa. Libat baya ko. Naibaw kung ikauwaw ko sa kumahimong bana o uyab. Pero okay ra sabdi mo si Bimbo. Magkasinabot ra mo. Ay, makasinabot raman mi. Pero, Unya, unsa man siya sa imong kasing-kasing. Posible ba
nga mahigugma ka ni Bimbo? Ambot lang kahapa, oy. Wa pa mong ko kasuway ng gugmagugmagod. Okay. Isalig na ko ang tanan, Layla. Unsa? Ako na'y bahala sa imong mamahimong bana. Kung moabot si Bimbo, pasudla siya. Mingaw man ang mansyon nila, Dixon. Oh, Bimbo! May dinihan ka. Pamisita na sa kang Layla, ha? Oo. Daan naman kung gusto makisuod niya. Mao na ni. Kaya man si Layla. Suod lang. Nasa sa sala. Uban si Tita Teresita. Pwede na ba kung musuod, Dixon? Ayaw na. Ha? May isulti ka pa na ako? Bimbo. Oh. Ayaw pagsugot ha. Nga dili ikaw ang mabana ni Layla. Ayaw good. Unsa? Oops. Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kanang tanan, nag-agad-agad na ni Layla. Dili si Layla ang pabilibo ni mo, Bimbo. Kung dili si Tito Luisito. Tuod, no? Siya mo pili sa mabana ni Layla. Busa, kinahanglang mo bilib ni mo si Tito Luisito. Nga ganahan yun kang mga asawa ni Layla. O nga ang ngayon ka mo padagan sa iyang negosyo. Ako nang paningwaon. Ayaw paningwaa. Kuha agad si Layla. Onya, okay ra nimo nga si Luisitong mupili sa imong mabana, Layla? Aw, wala ko mahimo, tita. Gawas pa. Magpakawaw man gani mi sa unag pangilad aron lang makakaon. Kinanahino na akong balibaran. So, si Bimbo na lang ang hukmanana ni Luisito. Hello, Layla! Hello, Bimbo! May kanianak ka? Nagpaabot ka na ako, Layla? Dili ako nagpaabot nimo. Si Papa Luisito. Napaabot siya nimo dito sa ang kwarto. Ha? Ayuha lang yun siya sa pagtubag, Bimbo. Paningwaon ako, Tita Teresita. Hello, Tito Luisito. Lingkod diri sa kong kilid, Bimbo. Gusto man kuno kang makisulti na ko, Tito. Nahibaw ko nga nagtinguha ka ni Layla. Tito. Maubi to nga may offer ko nga ako nalay mo hatod og bukuha ni Layla din eh. Unsay imong ikapasalig nako, Bimbo. Ha? Nahibaw ko nga ikaw ang gituboy ni Rexon nga mo'y mabana ni Layla. Unsay inyong kasabutan? Una sa tanan, Tito, musulti ko nimo nga daan akong nakagusto nga makisuod kang Layla. Bisan maglibat siya. Dili ang pisikal ang importante na ko, Tito. Kundili, ang naa siyang kasing-kasing. Unsay tinuod mong gibati kang Layla? Malingaw ko niya. Og gaan kaya akong kasing-kasing ni Layla? Daghan siyang naa siyang una-una nga may nungdanon kayong makatunana mo. Tito, sorry kon na-timing nga kung pagpakik-interes kang Layla sa imong gusto nga paminyo na siya. Unsay ikasulti nimo ni Rexon? Kuan, Tito. Okay man si Rexon, Tito. Okay na siya karon sa iyang trabaho. Seryoso na siya tungod kay naa si Layla nga nahimong hagit para niya.
nigawas na sab ang iyang mga maayong ideya sa among department. Ug tungod ka na kang Layla. O tito, nausab si Rickson tuod kang Layla. Gani, di na siya ma-under Venus. Ug tungod gihapon ni Layla. O tito, kay mahadlok pa na siyang musumbong si Layla nimo. O dili ba, mauhay siya ni Layla. Utukan si Layla, tito. Walang yun siya mag-eskwela. Pero doon na siya mga ideya. Nagikan sa inosinteng hunahuna, nagamit kay sa negosyo. Nahibaw ko. Ligon si Layla. Ug labaw sa tanan. Honest. Mao sa day ako nagustuhan ni tito. Okay na ka. Unsay, okay na ko tito. Ikaw na lang ang tugutan ko nga mamisita ni Layla. Ikaw ang akong butaran nga mahimo niyang bana. Oh, unsa tito? Pero ubos sa usa ka kondisyon. Oh, kondisyon? Unsa man ang maong kondisyon tito? Kinahanglang mapasugot mo si Layla sa ibong kaugalingong paninguha. Oh, salamat tito. Okay ko na tito. Mas ganahan sab ko nga kung sugton man ko ni Layla, kanang iya gyud ko gusto. Unya tito, ako na ba'y mukuha og muhatod niya din eh? Unya na, kung sugton ka na ni Layla. Sa pagkakaroon, si Rickson paghihapon ang iyang ubanan sa pag-adto o pagpauli din eh. Layla? Oh, Layla? Unsa man, Bimbo? Padoon ka ni Papa Luisito ni mo. Doon na siya isulti ni mo. Ha? Pero okay na ko. Ha? Okay na siya nga ako ang mabana ni mo. Unsa? Maulaki. Tinood ka? Oh, Ikaw Tinood na? ka, Bibo? Bay? Tinood ka, bay? Ikaw ang ipili ni Tito Luisito nga mahimong bana ni Layla. oh. Mahimo na kong mamisita ni Layla, Rickson. Unsa? Si Bimbo ang gipili ni Tito nga mahimong bana ni Layla? Mauna, Venus. Midaog nga akong manok. Kung mauna, mahimo na nimong amo si Bimbo sa maabot na panahon. Ha? Aw ka lang. Ang importante nga, amigo mi. Venus, niya pa. Dili na ang mangita sa tinuod nga anak ni Tito Lucito. Kana ang dili mahimo, Rexon. Kinahanglan makita na tong tinuod nga anak ni Tito Luisito. Pa? Ay, tinood ba nga si Bimbo na ang mahimo na kong bana? Depende nimo, Layla. Nausap na sabi mo na pa? Ako na sa'yo mo pili? Igo ko lang gipili si Bimbo. Nga mao'y mahimo nimong bana. Pero ikaw paghihapon ang mo desisyon. Agad si mong gibati alang kang Bimbo. Unsa man gyud ang gibati nimo ni Bimbo, Layla? Ganahan ko niya pa. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!